Nag-record na rin ako. Tawag ko. Yay! Nah, yung dia, sila. Magawas ta, bahala madakpan ka ba? Bahala ka na eh, dakpan juga karon wa ko mas gani. Bus ra kayo ba? Ha? Bus ra kayo. Asa ka mo adto ba? Yara. Sika natin. Picturing Tuti Talamon ug si Vincent James Harden. Smile. Dah, dunk me. Dunk, award. Try napay pag yun. Smile sa camera. Wala man dahil Charles day?
Labestars. Ano na imo nang buwan? O mangko nimo? Testing og buwan ba? Vlog ba? Butang og kamera. Ito ang ginawa. Bre, ayom ra lagi. Cellphone ra ba? iPhone. Di naman ako. Boss, Tanggo siya dia. boss. Gabi busy kay mini driving bay. Tanggo siya kay. Uy, boss. Boss, hapon. Uy, Dave, boss. Boss, hapon. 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 Testing og buwan ba? Vlog ba? Bayad ko sa 65. Boss. Nakoy kulang 65 dire. Tao na mini driving dia. Lagi, lamo to. Angga. Mayro. Paruya may ba? Asa ganun? Wala ka na. Pero lang ba dito? Dili. Magpapasar ako gatong kuan. Kain master ba? Ay. Di na ko magpaamin kay gikan ko sa gawas.
kay edit pa rin ako. Still ako ang goal kay saya kay maubos man gud sabit. Sunod-sunod ako sa wala ko sa makita na ako Shoutout din. Shoutout yung Green Oaks. Paganda bang practice mo ba